Turning to the Philippines because my country is now in crisis. We are in terrible economic crisis and maybe soon we'll be having a political crisis. I have been away for 3 years in exile and the time has come, I think, for me to return so that I can help reorganize the opposition in my country. And if Mr. Marcos calls an election in 1984, the opposition will be ready to meet the challenge. Ika-21 sa Agosto, gisaulog sa tibuok Pilipinas ang Ninoy Aquino Day. Usa ka espesyal nga adlaw sa kalendaryo nga gihalad sa usa ka bayani nga walay duha-duha nga naghatag sa iyang kinabuhi alang sa kagawasan sa katawhan. Benigno Ninoy Aquino Jr. Karong adlaw 43 ka tuig na ang milabay sukad sa iyang pagkamatay. Apan ang iyang mensahe nagpabiling buhi. Kini nga adlaw dili lamang pagsaulog sa iyang kamatayon. Kini usa ka pahinumdom sa gugma sa nasod, sa kusog sa baruganan, ug sa kamahinungdanon sa demokrasya. Mga bililhon nga butang nga sagad malimtan sa kasamtangang henerasyon. Ato ang balikan human sa halos 7 ka tuig nga pagkabilanggo sa ilawom sa martial law ug sa sunod nga tuig sa pagpuyo sa Amerika isip political exile. Mibalik si Ninoy sa Pilipinas bisan pa sa klaro nga hulga sa iyang kinabuhi. Gisaaran siya og seguridad apan klaro sa iyang kasing-kasing nga mas importante ang pagbaklay pabalik sa iyang yutang na tawhan. Bisan pa man sa peligrong iyang giatubang. Niadtong Agosto 21, 1983, samtang misakay siya og eroplano pauli sa Pilipinas, gidawat na niya ang tanang risgo nga mahimong iyang atubangon. Sa dihang misulod siya sa eroplano gikan sa tarmac, gipusil siya sa likod sa ulo, sa wala pa gani siya makasulti og pulong. Usa ka hulga nga nahimong tinuod. Usa ka bayani ang nawala. Now, if it's my fate to die by an assassin's bullet, so be it. But I cannot be petrified by inaction or fear of assassination and therefore stay in a corner. I have to suffer with my people. I have to lead them because of the responsibility given to me by our people. I think I'll get arrested immediately. Now, I am hoping that they will allow the press in Manila at least to talk to me. And therefore, I'll make my appeal to President Marcos directly through the local press. Ang iyang pagkamatay nakapukaw sa katawhang Pilipino. Ang kasuko o kasakit miulbo ngadto sa People Power Revolution sa 1986. Gikan sa simbahan, estudyante, profesional, sundalo ug mamumuo. Ang katawhan mihugpong ug misukol sa diktadora. Ang dugo ni Ninoy nahimong binhi sa kalihukan nga nagtapos sa 21 ka tuig nga pagpanlupig. Si Benigno Ninoy Aquino Jr. dili lamang usa ka senador, usa siya ka manunulat, orador, aktivista ug usa ka amahan. Sa edad nga 17, nagsulat siya og mga critical articles batok sa katiwalian. Sa edad nga 34 anyos, nahimong labing batang senador sa kasaysayan sa Pilipinas. Apan ang iyang kinabuhi wala mahuman sa mga posisyon nga iyang gisaligan, kundili sa sakripisyo nga iyang gihalad. Ang iyang bantog nga pulong nga the Filipino is worth dying for, nagpabilin nga labing makusog nga panultihon sa atong nasod. Pinaagi sa Republic Act No. 9256, gibuhat ni atong 2004, gihimo nga special non-working holiday ang Ninoy Aquino Day. Apan, kini nga adlaw dili lang para makapahuway. Kini usa ka adlaw sa pamalandong ug pagtan-aw sa kagahapon. I have been asked by many people, what is the actual situation in the Philippines? I think this Japanese explained the situation in the Philippines very well.
As you very well know, the Japanese have a difficulty pronouncing their R's. Manila becomes Manira. And so this Japanese gentleman stood up and said, "My dear Filipino people, you are very lucky. And I consider," he said, "the Filipino people the most lucky people in Asia." And the people were, of course, surprised, and they wanted to know why they were lucky. He said, "You know why you are lucky? You have a president who robs you, and you have a first lady who robs you more." They brought me to a mountain hideout in the Sierra Madre and placed me in a box. I had only my brief and my t-shirt. I refused to eat because I thought they were poisoning me. There was nothing in the room, barely nothing. And I had nothing to do but twiddle my thumb. And for the first time in my life, I heard the ticking of every second, and I was counting every second into minutes. And as the minutes marched into hours, and the hours into days, and days into weeks, I knew what loneliness meant. For 7 years, I was not allowed to see the moon and the stars. There were days where they left me all alone by myself. I had no reading material. I had nothing. I was twiddling my thumb. I would walk and walk and walk across my room. Just a room of about 4 meters by 5 meters. Hoping that I'll get tired. And then when I get tired, I will fall asleep. Knowing that tomorrow will be the same. My friends, I cannot understand the temerity and the gall of these people. Kang ganon, be practical. Talagang ganon Makibagay ka na napakalakas ka ng bagyo Ikaw lahi ka mahihirapan diyan. Mag-isa ka dyan. Hindi balik kang ganon. Kung ayaw mo nang sumulat, tumawag ka na lang sa telepono, ibulong mo na lamang. Ayos na. If he uses violence against you, do not give him a reason to justify his violence. Because if you're not violent, then before the bar of public opinion and before God, he is the only sinner. This struggle can only mean victory for all of us. It will mean victory because we are different from those that we oppose. Those that we oppose are happy with the material wealth. But for how long? I have written Mr. Marcos letters upon letters, and I told him, read your history, my friend. I have no hatred for you. I only have pity, because if you do not see and you do not remove the calluses from your eyes, if you do not remove your blinders, you will meet the same fate of all the dictators of history. What happened to Mao Zedong? His wife is now in jail. What happened to Peron? Isabelita is now in jail. What happened to Franco? He's now forgotten. What happened to the Shah? For all of the things that he did, the monuments to his greatness have already been torn down. There has never been a single dictator in history that has lived forever. And so I tell Mr. Marcos, study the lessons of history before it is too late. Unsa ang akong baruganan isip Pilipino? Nagabarog ba ko sa kamatuoran? Gitahod ba nako ang kagawasan nga gipaningkamutan sa mga bayani? Sa mga tunghaan o komunidad, ginaselebrar kini pinaagi sa mga programa, dramatization, forums ug educational exhibits. Sa panahon nga puno og disinformasyon, kasamok sa politika ug pagkabahin-bahin sa katilingban, ang mensahe ni Ninoy nagpabiling lig-on. Pagbarog sa kamatuoran, pagpakabana, pagserbisyo sa katawhan. Ang iyang kamatayon dili katapusan, kundili pagsugod sa revolusyonaryong damgo nga ang Pilipinas mahimong gawas nun, malinawon ug makiangayon. Angay nato nga hinumduman nga ang kagawasan gibayran sa dugo ug sakripisyo. Ayaw kalimti ang kasaysayan, aron dili mausab ang kasaypanan. Barog sa kamatuoran, bisan pa sa peligro. Ang katawhan adunay gahom. Kung magkahiusa, magmalampuson. Ang paglaom dili dapat mawagtang,
Ang usa ka damgo mahimong tinuod. Ang kamatayon ni Ninoy dili lang pagpanamilit sa usa ka lider. Kini sinugdanan sa panaghiusa, kabag-uhan ug demokrasya. Hangtod buhi ang iyang mga pulong ug buhi ang katawhang nagbarog sa prinsipyo. Buhi ang paglaom. Karong adlaw dili lang nato gisaulog si Ninoy. Gihagit usab kita nga mahimong Ninoy sa atong kaugalingong paagi. Paghandom, pagbarug, pagpadayon. The Filipino is worth dying for. Matod pa ni Benigno Ninoy Aquino Jr. I am going back to the Philippines, and if I have to go back to jail, so be it. While it's true, Mr. Marcos, I said that after my 8 years in prison, I have lost appetite for office. I am no longer seeking the presidency of this land. I'm not seeking anymore any office in this country. But believe me, I said, when I tell you that while I have vowed never to enter the political arena again, I shall dedicate the last drop of my blood to the restoration of freedom and the dismantlement of your martial law. Ang Ninoy Aquino Day feature story dalit kaninyo sa Bomborario Cebu News and Research Department. Kininalang si Bombo Jonah Cañati. And this is Bomborario Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Before he left, sabi ko, Ninoy, can you tell me what possible scenarios there will be? The last thing he said was, but if they make a mistake and they have me killed, then that's the best thing that will happen to me because I've always wanted to die for our country. Now, if he says that he wants to come back here, sure, by all means. I will go back because I think I'm innocent. And if Mr. Marcos would like to shoot me on that basis, so be it.